Guys, Hello guys. magkuhan mi. Ang laag ni. Kauban ako mga friends. Kauban na si Rachel. Say hi, Rachel. Si Matmat. Hello. Si Matmat. Si Beng. Okay na? Sarap Si Kuya Butch ang mag-uban pa si Ate Jonah. Bato si Tito. Uban daw. Uban si Ate Jonah. Si Raymond. Si Jean. Hi guys! Welcome to my vlog. So guys, asa pa mga to? Nami! Oh no! Subasta. Asa? Sabi ko naming dito. So namin, subasta pa dito. Subasta na dito. Ay, basta. Ikaw. First time mo rin siya. Siya kakuyog kang ni Aki. Ito pikas, no? So palit tag lemon daan gani. Hello guys, namali chat kalamansi. Si Pato. Gapaha oy. Basin burit. Sana po na yung di pang yawit-yawit mula sa vlog na ako. Wala man good siya no? Dahil no? Ano gay ko gapaha. Kak. Ano? Pak. Kasi may mamilig isda. Pango. Saan nga isda? Fish. Sa bahon? So, Dito gawas. Nag-stop yung direct balik ni On. Sa bahon na ilaw. Uy. naman na. Guys, matad ni. Yung madaog noon nga, isa may libre. Di pa ka na. Ano ba? Ang pagbilang mo daw. Libre ta og duha ka kiss corridors, charot. Pinatianay naman namin. May uli ay kay driver. Tingno na to si Rachel, guys. Patay. Tingno na to. Wala ka balo ba? Sunod bulan, kaslon na. Yay. Ilan lang ba? Yay. Yay. Dili pa ay ayaw sa Ay. Ang sa dugayan. Barato pa ni diri ba? Bugnaw pa kayo? No? Kabuk na, bre. Bugnaw pa sa imong paggugma. Yay. Mga Daisel. Mga Daisel, init Daisel. Init paway. Init kayo. Mamad, init pa yung mamad. Ha? Bugnaw pa, Mad? Bugnaw pa dahil. Dili pa init. Kasi malay klase mo ron, Mat. Kung naala siya kauban. Kasi klase mo ron, Mat. Ay, mamula na yung talong kan. Imbis lagom siya, mamula Kasi ka klase mo na. ron. Kasi klase mo ron, Mat. Ha? Kasi crush ni Moron. Sa magsilingan ba? O? Unsay kuan nag-start kabalo mo kasi mga friends. Ha? Unsang kuan? Nag-start sa Sa mga neighbor lang or classmate? Yeah. Neighbor lang ba o classmate? Ay. Mayroon na siya na. Neighbor lang, Mat. Mayroon na siya na. Ano muna po kay Kuan? Kay... nga kayo, murag gigitik si Mike. Grabe si Rizal ay si katawa sil. Grabe si Doble Rizal. bayan ni Marcel ba?
Sel. May bayad ni Maron Sel. Ibuli ka lang yan, Buds, kay imong sakiran ka. Alo, si Mama. Ay, si katawa man. Na. Uli. Pababaon dyan mo yung duwaro. Uli. Ingnan yun ang kusdiri ron, kasi crush ni mo ron. Ay, di ba? Ay, ka pa. Ay, sorry. Ano wala na? Mura gigitik si Kuano. Grabe si Rizal, uy. Kasi katawa, Sil. Lain din mga kapagitik ka, Rizal, kay Kuan, kining gubaon nga dalan. Sa masiyang gugma nga, wala pa na straight. Ana din na Sel. Wala pa na straight? Straight to eh. Ah, straight na. Yay ka, makatila na po may tambok nga baboy. Ano? Guys, magbaba mi diri kay dili nakakaya ang sakyanan daghang bato dito, masangyad na ang sakyanan, guys. Ay. Sapa to siya. Maulahin man siya. Naglibog na ni. Asa na agi? Guys, namahin mamalik ni. Kaya wala dalan dito ikas. Balik-balik ka amin. Naik ko lang. Si Buntis. Contestant number 2. Ay, Sharina Ragnas from Deca. tagak bitaw na ron. Thank you. Try nga lagi. Ayog dagan, nakapula ba si Rizal? Naka-orange pagyug ko. Patay na ni Ron. Aray Hello, ko. my puppy. My What? puppy. My puppy. Mang, naa si puppy, Mang. Naa si puppy. Naa si tita puppy, Mang. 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 Naa si tita puppy. Nano mi? Isa? Sorry nakicharge. Ano ni diri lahat? Ala, wait. Ay, lalaan sa bidiri ako siyang siyang. Doon, nagsapatos pa rin. Kula po kaayo. Naigyanan sa ubos sa TN. Dito. Oh, napadulong dito. Daghanag balay dira sa unahan. Ay, sorry. Sa unahan. Ay, sorry. Sa unahan. Ay, sorry. Kanang dira. Ang sa inyong dala, daghan na nilog. Spaghetti. Uy. Kasi spaghetti. Tubo lang ako Ang sani? May crispy pata dito. Gani. Wala, Isko. nagluto na gud ko crispy pata. Ay, dili Nag-ano ko, nagtawag ani. Ang sani? Unod. Nag-ano ko, tanawa gud siya, dali gud siya. Kaya ikaw may kusinera, tanawa gud. Tubo lang ako ate. Kuda, di ka mo. Isa na siya. Ako ano na kay, ano ba kay ang buntis rin. Ay, ko. Hoy, ayaw na platuha kay gibot nga nako nagkuan. Ayaw Kanang na. karne nga hilaw pa, buing. Pagkuha dito bago.
Kuan. Unsa? Adobo? Ay, dili. Ah, Kuan. siya Ba? di kuan ba tilawig gud siya. Taplin mga putot. Ano ang cellphone niya? Kalamit na tayo. Sure lang? Sure, lamit na. Naa! Ito ka. Sure ka? Lamit kayo. Ako rin ginagluto na busy mo. Gusibus. Asa si kuya? Pero dito ko. Gawa sila buwa. Ayun. Luto, bahaw lang. Wala kay bahaw no. Nahurot. Dili man siya kasabot. Inuway bahaw. Isa lang mga sabaw na. Mga Nahurot gani. Ay, namahaw na ba sila? Isa natin. Namahaw na ba? Bahala mo. Oh. Wala pa doon ay. Wala pa din namahaw. Namahaw na ko siya. Namahaw na mo te. Oo, mo ganing wala may bahaw no kay nahurot ang kanon. Kami din, wala pa mahaw. Naon sa muwa may mga pamahaw. Wala pa man ni kay naluto ang kanon siya. Tama. Ikaw, tungali. Pero tama na. Sa dami ka tante. Koink, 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 koink. Ngaon. Nagkaon na. Long. Unang hungit. Gutom lang. Layo kayo among baktas. Ano nagbaktas? Anak, uy! Duguan, uy, mga shortcut diri. Halang. Alang mat. Init. Pinaluto ang kanon. Lami kay mong konti. Promise. Pinatako ra gud na. Ibutan naman ako ng pineapple chunks. Sana all. Sana tinataka lang lami kayo. Kung saka niyo maglami ang tinataka ni Ben. Agay. Lang lagi ka siya. You got me singing way, oh, oh. You look like a guy who treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? Way, oh. I could be the best thing in your life. Asa man? Asa na siya? Kalpa mo? Mat? Hoy, nasa isda. Wala oy. Kaya dungatan ko. Adere? Ado. Kuan? I take a drive. Way, oh. Hello guys, naabot na sila guys. Gikan ni sila sa syudad. So syudad sa mental. Judgmental. Ano din yung tagiya sa farm guys. Madam! Si Doña Ella. Si Doña Ella. Morning host na mo. Pero loy kay sila. Kailang motor. Puro lapo. Maligo sa tagsapa ninyo. Uy, sige mo. Gutom na kayo ni siya ba? Oras na di ay. Kaon ba natin? Big criminal ka! Secret. Wagay ka nitugan kanina. Atila katawa daw sa. Agay. Iri sa tubig. Wala oy. Iri sa tubig. Ala, oy! You got me singing way, oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way, oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way, oh, oh. I could be the best thing in your life. Way, oh. You got me singing way, oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way, oh. I could be the best
Bumdis sa marites. So yan. Kiang-kiang ba na Sugal, lagi naong lagi pag-abot lagi. Kaya Butch. Hi. Nabuli. Dala ho. Dala pa. Dala na. Kaon daw. Wala. Mo ganda ko kasi wala na. Sa kadakan na ganyan, isa way na kununa ko ang sa nagkupi ang dito tibuha nga kaupawa. Sa diha natanggal tong suga dito. Yun, di ka din. Nainom na. Apil ka buli. Grabe kayo sila nakatawa. Ba manggito ako lingkuranan. Alam mo, seryoso man kayo sa Sharina pag-ingon. Halaw lang mo. Ano tayo silit ng suka? Suka ang gibutan. Beng. Sorry. Pero oy, nang guday ka. Kita mood ka tayo, dami ang miti. Alangan si Sharina may nag-una-una no. Wala ba ito sa ako ikaw sige ka. Ikaw, hindi kita ako tayo. Sorry ya. Ya, sorry ya. Okay, so manamig pa nga. Oh, busog na mi. Busog na si Ate Joanna. Busog na ka, Ate Joanna. Busog na si Kuya Butch. Busog na po sila. Busog mo? Kita ka? Shadow na lang. Okay. Mga mi og anagon mais. First time ni mo, Jean? Yeah. Kasi ganun na ibitin. Wala, uhawan kayo. Para mais. Tagpo. Ako rin? Wala na. Sup. Katol na, Jean, ha? Ayaw pagkuan. Oh. Wala ka, nabali na ang sa katangkay. Wala sa katangkay. Ay, sa kira na direct lang. Bulang na, oy. Para makakuha lang yun. Ako yung patanggalan no kay hadlok ako kay Ayaw na, ito isa. Wala pa na. wala na ibot. Wow, mais. Kani taba Kadali kay alam Mahulog. Ay, mga punig batong. Kalatong. Ay, karabanso sa ano, oh. Uy, kuwaw ni... Taba ko sa buto. Nasusulod ko.
Guys, luto na ang among mais. Luto na among mais. Ngaon mig mais. Wa na po dito lang, hey guys. Kuya, asa ang yellow, anak? Kuya. Ah. Kinamilo. Kani? You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? Be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh. Way oh. Sakyanan pa. Biyahe na may pauli. Ella, thank you. Kumakaban same gihapon. Si Ate Jorna, si Perry, nagmotor. Sila Gino Raymond na una na. Kay napa sa ila, mag-grocery pa daw sila sa ila. Thanks for Boy, take a watching. chance, will you let me ride? Beng, bye-bye na, Beng. Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye, guys. Thank you, Cha. Thank you, yeah. Way